Mukapenso sa kagatos ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa sitio Seaside, Alumnos Barangay Basak sa Nicolas, Dakbayan, Sugbo kagahapon na Mother's Day. Ano ang report? Naabo na kining mga Pinoy-anan nga kanhi gipanag-iya sa mga mulupyo. Kini ang ground zero sa nasunugan diri sa sitio Alumnos Barangay Basak sa Nicolas sa Dakbayan, Sugbo kung nato makita hingpit gyud nga naugdaw ang mga Pinoy-anan din matod pa sa mga apektadong residente. Wa sila nakuha nga bisan unsa nga mga butang human miigo ang sunog kagahapon adlaw. 114 ka mga balay ang hingpit na ugdaw samtang usa ang partially burned. Si Lisa Barik igo na lang nangaykay sa dapit diin kanhi nagbarog ang ilang Pinoy-anan. Namasin siya nga may makuha pa mga gamit nga ilang mapuslan. Sana pa mo mapuslan, anak? Ay mong isuon? Usa man na mga papilis sa balay? Mga dokumento sa mga itukan, mga ID card, bangko, Bitaw eh. lahas. Mga alahas pilay na damage. Ako sir kay call center bi ako pagmangkon. Ingon usab nini ang gihimo sa ubang mga mulupyo nga nanaginot sa sunog nga mga scene, puthaw ug uban pang kapahimuslan. Kalit kuno kaayo ang hitabo ug wa sila higayon nga makakuha pa og mga butang tungod kay gisiguro nila ang ilang kinabuhi. Kaon niya. Ang amo lang matabangan mi ba nga matukod balik nga mong bali. Alas 12:50 kagahapon sa udto na dawat sa kabumbirohan ang alarma sa sunog ug na-control 1:55 na sa hapon. 1.2 milyones ka pesos ang gimanabanang danyos nga gimugna sa naasoing sunog nga nakapikto sa 137 ka pamilya. Gisuta pa usab sa kabumbirohan ang hinungdan sa panghitabo. Gikadakdang mo deklarar ang barangay og state of calamity sa dapit na sunugan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.